tulok ahon niya. Tulok ahon. Lapit siya. Magkanoon kaya? Ang saparo gani. Permon ta kanimo. Renta ra din porta day. Kaya awan mo lakaw. Unsa ring adlaw ron 26 ugma pa day. Adtog lagyo ba yaman kay 40 pesos sa kwarta ganahan mo. Achievement unlock pa rin nga para ka kuya no. Kay mga na pinakalayo ng mga nasikad karon niya nga bulan. Kung padulong. Kung pag-uli, padulong. Cinta naman yun. Cinta atangon sa no, padulong pa uli. 80 km, padulong og pa uli. Ikan mig tagong. Ngaon sa tag ano diri may suman yan sa baw. Solve na. Sabaw lang malakas. Uy. Daming tao Kaya tinagala nagpa-picture eh. Matunga na lang to sa dalan niya. Matunga yun ka. Dagang gig tao ba yun? Dili na tao, parang kilid-kilid pa. Tingnan mo. Landscape lang. Pwede po. Wow, wait lang. Sinyatik mo. Danog hangin. Isa. Ikaw. Ano naman? Dire-diretso. Isa ta. Langan anad mo kasi gig saka-saka god.